Yo, welcome to another episode of Ellen Sanity Podcast. Ellen Sanity, what's up? What's been going on, mine? What's been going on? Mapa mo kadungog na kung mustorya o go Pina-Australian ba? Yeah, fucking shit, Mike. Yeah, what's been fucking going fucking on, So, I don't know sa kung storyaan karon. Let me open my lemon. Mura mo siya Sprite, pero grabe ka aslom. Oh yeah, Flamino ka karon, no? Ang color sa can kay yellow. Nya mura siya ganang Sprite. Like wala siyang color ba. Pero grabe ka siya ka-aslom. Mura kang nagkaon og kanang kuan. Indian mango. Oof. Okay, karon shout out sa mga kuan na to. Ni comment sa itong podcast. Ana si Miko Davao. Comment siya sa episode 6. Matsalam kayo sa imong podcast by daghan ko na learn. Good luck to me sa akong journey sa Australia this year. Shout out sa mga kuan taga-Australia. Taga-Australia. Shout out sa taga Davao kay Miko DVO manang iyang ngalan. DVO so Davao siya na, di ba? Shout out sa mga taga Davao kung uyab guys, taga Davao siya niya. Ganahan ko maghimog episode storyaan ako ang kuan. Nganong nagkailam isa akong uyab. Weird kayo, wala may nagkail like weird siya nga pagkaila. You know, dili siya dating app. Dili siya kanang ang among pagkaila kay anonymous me. Kami ug sa akong uyab nag-chat me anonymously for almost 2 months or more than 1 month. Chat me anonymously, wa jud mi nagpaila, wa siya kaila nako, wa siya kaila kinsay naong, wa siya kay bawon sa naong nako, wa kay bawon sa naong niya. You know, ana lang. Nabuta ni comment diri si Kicker. Finally listening while coding, relaxing at tingog ni Modol Allen. Ganahan ko makahibaw sa akong pag-code jud ay. Like one of my kuan ang sitawag na hobbies nga gusto nga ko anon. I mean, di ba siya hobby siguro. I don't know, say skills ano na lang. Like skills nga makatunan ba ang coding. I just wanna code, you know. I just wanna do it. Silang Brett, akong kuan amigo kay IT mo to siya niya. You know, mo sila ganang murag ang sitawag na UI user interface ba niya na mga coding good niya na ganang website or etc. nga na. I wanna do it. Pero busy pa si Allen sa kuan kusina. Kana si Jap Venture episode 15 bakasyon sa Pinas. Comment si next episode please shout out Jap Venture. Kani jud akong pinaka-idol si kuan Cherish Mongkay. I don't know if Baim siguro ni siya kay Cherish man. Hello Kuya Allen, ganahan kayo ko sa way kabog storya tas Bisaya relax paminawon and also na-addict na ko maminaw ani imong podcast to the point na bisan mosulod sa school or biyahe airpods dayon. Nakita na ako sa FB Reels ni mga naka-podcast so mao ni episode 7 dayon. Maka-inspire ang story ni mo kuya. Oh. Nice. Kinain na-inspire sa akong story. Pero honestly no, mas like mostly sa akong i-consume jud. I don't know if naingon na ba ni nako. Mostly sa akong i-consume nga mga ang sitawag na media. If magtrabaho ko, mag-consume ko og media, na mag-earphones ko ingani. Unya, mostly sa akong paminawon is kanang mga long form nga podcast style. Nga dili na gani basta-basta kay maggunit ka og phone always. Excuse me. Kay most of them kuan man media nga mo i-consume kay you know magtan-aw jud ka ba unsa gipasabot nila or like video, picture nga na ba like imo jud gamiton imong mata ba. Pero sa kusina is you know magluto gud ka mag-prep ka or unsa na dira. So dili gid ako magamit akong kamot or mata nga magunit sa phone. So while nga
kuan ko, luto ko, mag-prep ko dira kung saan ako i-prep sa kusina. Maminaw ko og mga podcast or murag mga tag-as nga mga audio nga kuan ba nga na gani. So kasagaran nga paminawon ako is about sa mga kuan superhero like Marvel na ay kanang mga podcast about Marvel like mga review sila ani yung kaning salida ingana na mga podcast about something nga kanang paminawon ako. I think ako ang gi-detox akong brain sa kanang mga kuan short form nga mga TikTok style sa mga videos gani nga mga pilar na 15 seconds, 30 seconds, less than 1 minute nga mga videos kanang mga ingana ba okay man siya kanang pampatay og oras. For example, nag-atang ka sa imong naka sa kanang airport, nagulat ka sa imong like naglinya ba ka, nagulat ka sa imong order ngana tanaw-tanawon ka sa kung magtanaw-tanaw ka sa TikTok or kanang mga reels sa FB ngana. Pero whenever nga magtrabaho ko or whenever nga na ako'y buhaton, naa dyan ay background noise. So, for example, podcast nga na minaw jud ko. Ganahan jud ko minaw ana. Unya, unsa pa may ako i-share no? Busy kay ko sa kusina karon, time check di ay 11:00 na sa gabi diri, murag medyo kapoy na akong naong ba. Pero naay 30 people booking ganina, 30 ka tawo nag-booking. Birthday sila, 20 people ra man to, 20 ka tawo nag-book niya. Niingon tong waitress ganina ana siya nga, "Did you know that 20 people booking?" Ano ko, "Yes." Ano siya nga, "Now it's 30." Ano ko, "Shit, ay 30 people." Yeah, diri sa Australia kay weird kay ilahang magkanta sila og happy birthday ba kay it's so boring, dude. Boring kay ilahang kanta sa happy birthday, mura kag namatyan. Kay kasagaran sa Philippines, no? Like, for example, nakatrabaho mo ko dito sa Radisson Blu. Whenever nga naay mag-birthday, pangtawgon mi. Kinsay available ba? Nga ay mga waitress, mga chef, or unsa na dira, tawgon nga, ikaw dong, free ka dira, halisa diri dong, ganyan nag-birthday. So, tawgon mi nila niya. Ngayon sayo na happy birthday. Like, bibo kay ang kanang pagkanta sa happy birthday song sa Philippines to kay bibo kayo. Like mura jud ganig na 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 like ana jud kay ba like mura ganig makasayaw jud niya. Nice siya pero there is like mura mo og nagprosesyon like happy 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 birthday like mura ganig so man ni ka boring ba ani niya. Kaya guman pa jud nila og kanta no kay naa sila hip hip hooray. I don't know unsaon like if di mo motuon ako no maybe mangita ta sa YouTube og kuan Australian happy birthday or something ngana. Ini so iniguman nila kanta mo sila hip hip. Nya mo katong mga tao nga nagtapok nga nagkanta is like mo hooray. Nya hip hip na pod, nya hooray na pod ako. Ay weirdo ba ani oy boring na gani kaayo murag gibawi nila ito sa ending ba nga. Okay, since boring man gito tong kanta, itong hip hip hooray siguro kadali. Sumuto ganina as ayun grabe ka stress kay ang dinner namo mag-open mi og alas 6 sa gabi unya mag-close mi og alas 8. So duha ra jud na siya ka oras gyud nga open ang kusina ba. Pero ang problema diri sa Australia is sa karon nga time diri sa Australia mo sunset ba ang adlaw gani mawala ang adlaw kay sa alas 7 sa gabi. So ang kanang alas 6, alas 6:30 is hayag pa kayo na. Like naa pa jud siya adlaw ba, hayag pa kayo ang alas 6. So weird kaayo nga alas 7 dira pa sila mo order. Like imagine ganina 30 ka tawo booking na siya nya napay at least 50 ka tawo nga kanang wala ra gud nag-book good like nag-book in ra gud sila nga na so mga 80 ka tawo mo in less than 1 hour
Naghulat gud mi anam 7:30 na anaming shit oy dugaya ba ni nila mo order oy. Nya mo to like lagot na kay ko sige na akong giingnan ng mga waitress nga that booking when are they gonna order ano mga nusam sila mo order guys 30 ka tao wala pa jud ni order wala pa sila ni order jud sila nga no chef like wala pa sila ni order sa moto like 7:30 dira na sila ni order tanan like imagine sa naka busy nga magdali-dali mo niya ako pa jud kuyog kay dapat ang kuanan niya murag mo overtime gani siya og kuan maybe 30 minutes siguro ana so mo out siya og 8 niya 8:30 dapat wala na siya sa kuan kusina niya imagine 8:30 nagluto pa mi so I don't know ugma na sad busy na sad ni kinaay kuan kanang car show ba so diri daw sa hotel magtambay ang mga sakyanan unya kani nga mga sakyanan kana ganing mga old school nga American nga mga Mustang kanang mga ingana gani kanang mga Chevy, Chevrolet nga mga old school mga ingana daw. So I don't know unsa ni ugma mag-prep na pud ko ani sa kusina na pud and et cetera. So ganina busy jud kayo nya I don't think ako na ning naingon no before pero hangtod karon di jud nako ma-recommend nga magtrabaho sa kusina jud. Kana magsuid-suid ba magpanirehas nako nga idol ganahan lagi ko magtrabaho sa kusina, mag-chef. Pareha nimo kay naabot ka diya sa kuan Australia. It's like guys, di jud siya. Mainom sa kog kuan, mainom sa kuan niya ako ang drink kay lami kayo. Alright. Dungog ginyo ako ang tingog nga kanang ana ba? Sorry guys. So another update no. Sa ako ang Facebook. I don't know unsay nasulod sa akong utok pero excuse me. Sige na ko og kanang upload og mga videos or mga reaction videos. Unya, mo jud ni ako ang nabantayan no. Ang kanang mga video nga low quality kay nako nga low effort kay nako. I don't know ngano pero kana mo'y mukagat sa mga tao. I don't know jud. Kana siya may mukagat sa mga tao nya the more nga mag-effort ko, the more nga mag-edit ko, the more nga butangan ako og oras kani nga pag pag unsa tawag na brainstorm kana unsay like before ko mag-record no ako yung i-brainstorm sa akong utok daan murag ako ibutang sa akong mindset ba nga kay mo ni siya atong mindset kanang happy ta dili ta mag kuan diri kay mura magud nagma feel sad sa mga tao or even karon kaning podcast nga murag is hype up sa nako kung kaugalingon ba nga na gani so sa nakoy gi-upload katong tumbling sa mga Indian kanya ang reason nga nung ako tong siya gihimuan og kanang reaction video kay weird jud kay nag-scroll ra ko gyud ordinary ra gud ka nang scroll sa akong Facebook ba sa mga reels ba nya naay isa ka video nga ni pop up nya mo to kay ang weird mo kay ang algorithm good sa Facebook karon I think i-change na nila for example na ay video no 2 minutes siya if imo nang mahuman ang kana nga video is mura ganig considered na nga ganahan siguro kaani kay imo manggihuman like ngana gani so even if wala ko ni like wala ko ni share ato nga video is mura ganig nakaana si Facebook mga ganahan siguro siya ni tumbling sa mga Indian no kaya mo yung gihuman so ato ni recommend ang daghan pa niya so mo to nga daghan na kayong mga videos nga ato lain nag mga page ba pero mga Indians ra gud gyapon nga kanang nagtumbling so mo to akong gipang slowly save kaya naman ay option sa Facebook nga i-save nimo nya naghimo kog folder sa kanang Facebook ay di mo siya folder like playlist siguro nga dito na ko i-save like puro ra gid sila Indian nga nagtumbling so mo to like akong gikuan akong gi-try og reaction video so lingkod ko one day after to lunch service lingkod ko niya
Mo to like ordinary react ra gud ingani gani nag-inom gani ko ingani po no kay gikan kog kaon na to nimo to like testingan daw na to like reaction video no unsa jud naag unsa like if wala ni wala and if naa aw maybe naa jud ni so mo to nga record ko ana nya pag human ako record ako gi-edit nya ako gi-upload like wala ra jud sa akong mind nga mura ganig maabot ni siya og 1 million views ingana or like daghang mag-share ani or whatever. Tingala na lang ko nga kay pag human ako at pag-record nako ato is kuan man to like mga hapon, like mga 1:00 siguro 2:00 so niya mobalik man ko sa kusina to 4:30 so 4:30 upload na siya, you know, niya pag-abot na ko sa kusina wala na ko'y idea unsa na to like wala na ko'y idea nga like mura na gani ako ra siyang himo gi-upload unya wala na like pasagdaan ra nako ingana wala ko'y expectations wala ko'y kanang murag si tawag ana ay aga-effort ko ani unsa kay pagtan-aw sa mga tao nag-effort ko ani ngana ba wala ra jud ako ra siyang gi-upload pasagdaan ngana and then slowly natingala na lang ko nga pagkagabi naabot na mo to siya 80K views ngana siguro I don't know pero the next morning nga to naabot na siya og 5,000 like 500,000 views ingana ba 500,000 views ano ko nga sa man ni oy ang video nga kanang low effort ra kaayo wala gay koy jokes kaayo sometimes ang video nga kanang wala gihuna-hunaan ba anong kani man siya mokagat sa mga tao no so I don't know ngano pero ako ano siyang nabantayan with me para nako ra gyud is whenever nga maghimo ko kay ngani kaning mga reaction videos kaning mga whatever sa social media ako ra yung ibutang sa akong utok no is di jud nako na siya tanawon ang mga comments di jud nako tanawon ang mga comments wait sa kadali guys pause na to kadali okay sorry I'm back so di jud nako natanawon ang mga comments like maghimo kog video reaction videos or unsa pa nga mga content ako yung like lami jud kay tanawon ang comments oy lami jud kay nga kanang makahibaw ka unsay mga reaksyon ba makahibaw ka unsay may pangsulti sa mga tao makahibaw ka unsay feedback you know if nakatawa ba sila or like nalingaw ba sila or you know napahappy ba nimo sila ingana like lami jud kaayo na jud sometimes nga kanang katol na jud kaayo sa akong utok ba nga mura ganig lami jud tanawon sa comments gid like I wanna do it jud like makabasa ko nga naay malingaw, makabasa ko nga naay mo comment nga na happy sila or nalingaw sila, it's like mura ganing man-nice ang akong adlaw nga buanga like naganahan sila ato or something nga kanang you know if sa imuha pa ng linutuan no is naay na lamian balik lamia so lamia to lin uy like ana ba lami kay mo iluto lin ana ba so ganahan ko maka-hear ana kay mura po ganing mabukad pa diri mong atay ko no hayo ay ana ba like if kana kung ingnan nga gwapo ali gwapo sakay ka gwapo asa ka gwapo sakay ka gwapo nya mura pug maulaw pod ba like dili lang boss dili lang ko sakay boss ngana ba gwapo sige na pa gwapo palit na sa akong kuan gwapo utan na sorry kay di palit ngana ba pero in social media you are never safe you know dili jud ka safe yun bisag unsa pa ka dato bisag unsa pa ka gwapo bisag unsa pa ka maayong tao bisag unsa pa ka elado respetado hindi jud ka safe you are never safe you know kay social media gonna if pwede ka maka-post dira pwede ka makahimog content dira pwede po na guba po di mong adlaw po if makabasa ko og kanang mga mostly pa jud is na jud one time jud
nga kato nga video nga kay mao pa man gud to'y i-viral kuno ngayon ako balik niabot siya 1 million ba. Natoy one time nga kato nga video niya naa siya'y giingon about me ba kay ngana gani. Yeah, mostly kana ilang ipang-ingon jud is dili jud na about sa content nimo, di jud na about sa kanang whatever sa imo like wala jud sila maingon about sa imong content. So ang ilang pangitaan is ang imuhang naong nga na gani ay mo hitsura, imuhang naong nga na dako ba kag ilong, dako ba kag mata or ana, dako ba kag dalunggan or whatever god nga na. Like iyang i-post is like about sa akong ulo kunuhay ba. Kani nga ni gani diri gani. So murag kuan ka ng nakaano ko bang unsa din ni siya like basig tanaw na to niyang profile ba yun nag-stalk po kadali pud ba nang stalk ko. Tanaw na to niyang profile unsay naa ni niya. Yung pagtan-aw nako daw bata daw. Bata. Geng-geng ba, youngster na. Kaan ako nga kita nalay mo kuan kanang kita nalay mo sabot gani kunuhay gani nga na ba. Kita nalay mo sabot nagsagdaan na lang nato niya murag akong utok ato imbis nga init kaayo nibugnaw dayon sa kalit dayon kay so bata man sa na to niya ato ning awayon nga na gani. Bata man. Ako nga okay. Padayon lang sa imuhang kuan dong kanang lakaw dong kay ang kinabuhi ra ba di jud biya yon like murag gito kung giingon sa akong utok ba nga ako kay naka-agi naman jud ko pila na may edad nako karon hindi pa jud sayon taon ang kinabuhi taon you know problema ba kasi mo mga asa ka mangitag kwarta mga bayranon nimo palitonon nimo ngana grocery yung pagkaon nimo ang sudan kapon lisod jud ba kay kinabuhi ba ya like murag gid akong gibutang sa akong utok niya murag ni kalma nako like okay bata man siya do yan na puti another one na pud nga ni comment na pud siya unya ang yang picture is meme like dili gani siya tao jud nga nagposing or kanang AI sa naong sa tao nga na ba like mura siya meme ato nga anime nga na gano'n iyang profile ba. Gipagtan-aw nako sa iyang profile. Wala man siya other post kay bag-o pa man to niya gihimo nga account. Like murag January 25 man siguro to niya gihimo nakabantay ko sa kanang picture nga yung gi-upload ba sa iyang profile January 25. Kaan ako nga bago pa siguro ni no akong gitan-aw sa iya like bang stalk lagi ko ay basta kanang murag ganig makaana jud ko mga kinsa din siya di ay. Kaana ko ba? Kinsa din sa din ni tawhana di ay. Ako ingon-ingon diyan ni murag ana ko. Tunong stalk ko niya, nya bag-o pa kay ang profile, mura siya dami account gani. Para lang siya maka-comment siya didto, kaana ko nga. Tamo sayang sa ato ang kuan ani oy kanang energy ba. Di tamo sayang sa atong energy. Nya weird kaayo sa akong utok ato. Dito na ako na-realize ba nga out of pila ka tawo nga ni haha, out of pila ka tawo nga ni katawa, ni comment nga bugoya jud nimo linoy, amaw jud galin. Mawa jud nimo linoy, naana wa. Wa jud kay ayo linoy. Saon na lang jud ka, kanang mga naana ang comments gani nga mura gani makatawa ka. Out of pila kay nga ato, nganong didto jud ko ni focus jud, nganong didto jud ko nag-stalk, nganong nakaana jud ko ba. Unya natay music nga ako na dungog. Bisayaan ako. Yun ako yung music nga akong nadungog. Ako yung music nga akong ipaminaw. Si J. Cole, you know, American rapper na siya niya. Na siya bago nga album gipagawas, i-release. Bisayaan ako gipagawas. Na siya album nga gi-release. Unya na ato song dito nga ang title kay kuan Quick Stop. Quick Stop ang title dito. Niya katong nga kanta no is relate kay ko yan nakahilak jud ko gamay yun. Yan na siya kuan dito linya na siya verse ba nga ang iya dong gi-focus kay ang hate
instead sa mga love nga iyang nadawat gani. Instead nga ang iyang giingon ato kay instead nga mo-focus siya sa love kay gi-focus niya more ang hate. Yung murag didto po ko na-connect nako silang duha ba nga. Ano bitong ga-focus kog maayo ato ilahang mga comment nga bati ay. Ganang mura gani init kayo ko ganang stalk jud ko nga ganang sam jud yang naong yun eh. Kaana ko ba. Unya mura gani para nako is like unsa may padulngan ani. Like unsay ending, unsay ganahan, unsay gusto nako mahitabo ani. Asa ni padong kuni ako ang pag gukod aning mga haters ng ano ba. Asam sa padong ani lain. Like unsay ganahan mo mahitabo diri. Kaana gani ko. Sa moto like ever since kuan kanang ako to silang na-connect murag nakaana jud ko sa akong self nga I should focus more on the love nga ako nadawat kaysa sa hate nga ako ang you know sa 100 million grabe no 100 million ay sa 1,000 ka love nga imong na-hate niya dito ra ka mo focus sa like mga 5 kaana gani you know niya ang mga kana pa jud sila is like you know, what kay ba bata ba na ba sila problema giagian na ba sila kanang suko kay sila sa kalibutan nga na gani so tay idea unsa man ilang giagian pod so I don't know nga ano unya mao to nga ay ko anday kanang gabi ako akong uyab guys kay LDR man if inyo nang makita sa luyon ako no mo nimo mga pictures katong niuli ko sa Cebu you know dila ninyo maklaro pero nga na lang kay para dili pud nato bulgar ang kuan ba kinsa atong uyab kay di mo siya ganahan gud magkuan gud di siya ganahan mag-apil-apil nga na gani pasagdaan ako na sa kuan shit pasagdaan ako niya sa akong podcast pasagdaan ako niya sa akong Facebook nga na sa TikTok rami mag post og mga videos about us nga na lang anya gabi since LDR man may you know nag share screen ko sa kuan kanang tawag ani ay TikTok scroll mi sa TikTok yung share screen ko anya na ana ko bang babe ato dang tanaw nang kanang Libra man ko zodiac sign ba ato nang tanaw nang kanang Libra 2026 daw unsay ako ang kanang sa tawag na reading nga na ba tanaw na to Libra 2026 unsay reading nako Libra fire horse nga na ba kay fire horse mo karong nga year so mo to like ako siyang pangita god so yung TikTok ko like murag alchemist something man to yung mo to like ang giingon niya dito sa kanang reading is ako daw is naa ko'y potential karon nga year na ako'y potential na ako'y goal nga pwede na ko ma-achieve kaya na ako'y potential na ako'y kanang mga dreams and goals nga achievement nga paparating daw ba nga na ba pero ang problema lang daw nako is ganahan ko og safety nga na gani yang giingon dili ko kabuhi sa ako ang safety like mura gani ko ganahan na ko nga dire ako safe ra ko dire sa akong bubble safe ra ko dire sa akong kuan kanang lungga kunuhay nga na ba kay mo man jud na ako ang gibuhat last year detox jud ko sa social media wa jud ko'y post wa jud ko'y you know like wa ko'y podcast na ko last year pero mura gani maulaw pa nga na ba so last year I was just wala ko social media sa tawag na social media tawag na like presence kunuhay ba nga na ba unya na siya nga this year if mo gawas lang jud ka sa imong lungga ano if imo lang jud kuan ba unsa to yung giingon ay kanang dili na ko dapat mag-indecisive kunuhay ba like i-decide na sa imong kaugalingon nga buhaton nimo ayo nagdaghag duha-duha ana ba duha-duha ba ay nagdaghag duha-duha kung ganahan ka kung feel nimo is kuan ni siya nice ni siya buhatan na siya
ay jud daghang duha-duha ayaw ipa-feel safe imong kaugalingon, kay dili nimo ma-achieve ang imong goal ingana kunuhay. So mura po gyud na-relate po nako lagi buangan, lagi ani lagi guys, like daghang yung mga weird consequences, weird coincidence ba ingana ba. So nakaanak kay gabii nakaanak ko ba nga nakaanak ko sa akong uyab nga buwangan ni kay nganong di man ta ko motuo aning mga zodiac sign, di man ta ko motuo aning mga unsa man ang tarot reading kanang mga Rudy Baldwin kanang mga ingana kunuhay ba kanang mga manghuhula ba wa jud kay di jud ko motuo ana gyud ay. Pero gabii katong pag-ingon gid niya nga ganahan ka sa imong safety, ganahan comfort nimo, comfort zone nimo ingana pero buhiin na siya karon nga year i-try og kanang kuan ayaw nagpag-indecisive like decide na diretso ingani ngana. So nakaana ko sa akong kaugalingon nga buanga bitaw babe oy kay kanung naghimo ko atong video nga tumbling-tumbling ba, tong mga Indian nga nag-tumbling-tumbling. Wala man jud to sa akong utok jud nga kanang mag-decide jud ko nga ako ani siyang ipa-viral, like ingana gani. Mag-decide jud ko sa akong self nga kani siya mao na gini ang mahitabo ani ngana ba. Kato is just nag-inom ra ko gingani, yellow, paghuman ako kaon, lingkod ko diri himo kog reaction video. Record ko ingani ra ko ang buhangat mayo ham tumbling boxing ay ngana ba. Like legit maigi siyang tumbling ngana wala jud na ako to planuhan tanan ngana ba. Yung pag ako gi-edit kato nga edit gani simple ra gani kato gani like wala na daghang mga whatever sound effects dira whatever nga kanang mga zoom in unsa ba na mga edit ninyo ingana wa jud to gyud simple ra jud ito nga edit gyud dinalian ra gyud to one hand edit ra to nya pag post nako ngano naabot na naman 1 million guys like so may yung ganahan aning low effort low low quality low effort so what the fuck kaana ko ba unya dili jud ko comfortable ato kay the more ka nga makuan the more nga na views the more attention akong makuha the more attention the more like mura ko introvert magugugod like ganahan ako diri sa kwarto ganahan ako sa akong comfort zone di ko ganahag mga kuan social gatherings or ganang mga ingana ba. Ganahan ako diri ko chill ako diri. Okay ra jud ko ako ra sa kwarto nako gyud basta naalan jud ko whatever nga mga laptop ingana or unsa pa na dira malingaw ra jud ko ana jud. Even if wala ko internet maghimo-himo ra kog mga kanta-kanta siguro write og lyrics or unsa pa na mga ingana ba. Unya nganong coincide man jud sila ay like nganong na-connect man jud silang tanan ay. Like unsa naman jud ni guys. Di man jud ko motuog mga ingani mga tuo ba. Pero mo to coincide jud silang tanan jud. Pero ako alam jud maghimo man siguro kog content no, maghimo man siguro kog mga reaction videos is dili jud nako na sila tan-awon ng mga comments. I don't know kasi mo comment dara maybe dag kong tae maybe mga kinsa na sila mga mo comment dara whatever. Wa jud kay ingni na lang ko ninyo unsay mga comment dito. Gana na lang kinsa magay mo comment no ingni na lang jud ko. Dol ni comment biya si kani. Mo ba buanga ako kita gud. Mura na kog nangutot ba na nabiyaan akong utot. Ngana ba? Like nangutot si Allen dere no. Ilakaw ra mo sa Allen pod nya mo to reaction nila is like bahong utot. Ay kasi nangutot. Like I don't know kasi nangutot. Lakaw naman. Lakaw na nangutot ay. So yung ana bago pa sa mag-post ko like post okay. Mura siya ka ng botelya nga butangan ni mag-message ba? Si tawag na? Message in a bottle. Ana din. So magbutang kag message, ilukot nimo papel god nga na imo ilingin, di mo siya lingin like mura imo siyang basta nakita na ninyo nakuha ra ninyo kung kuan nag-gets ra ninyo. Ibutang nimo siya sa botelya, siradaan nimo ang botelya, nailabay nimo siya sa dagat. Nya mo na to siya. If kinsay makita ato ila tong bukon
ila tong gubon or if kinsay makita ato ilabay to nila balik sa dagat or whatever nga na. So like mo na siya sa post ko like kung unsa man gani resulta ani no bahala na jud mo dira gyud kung unsa man gani whatever happens boom you know nga na ra na siya di na kay kung maghunahon na og whatever dira kay I don't know I don't daghan pa ko kuan ka-stressan stress pa ko sa trabaho diri daghan pa kayong paperworks buha nga di ani mas head chef ka like daghan gyud kayong paperwork so wa jud ko na expect you know na pa yung mga temperature control na pa ka ng mga logbook pangbutang pa to nimo imong ipangluto dito pila temperature ato pag init di butang pa nimo pila temperature ato pag bugnaw like guys so man ni nga na ba pero ingana gina siya guys nya 35 minutes na ato ang kuan episode I don't know unsa pa ako ma-share maybe gana lang sa siguro you know short episode lang ganahan jud ko mag-comment ganahan ko mag-record og ng mga tag-as jud kay nga mga episodes ba like mura gani mga pila ka like 1 hour nga na kuno hay ba I think it's very nice you know pero wala tay topic ron murag update rin siya nga na anya I guess mo na to siya guys thank you for watching you know I don't know if mo tanaw pa ba ko sa mga comments even kani sa kuan podcast episodes na ko mahadlok ko mo tanaw sa comments jud mahadlok jud ko murag dili pa jud nako tawagan na wala pa ko'y idea unsaon ako pag control ba wala ko idea unsaon ako pag handle ano ba pag handle ang mga kuan good and bad you know kay sometimes basta na good no kay magluha akong like di man siya ingong mohilak like mura ganig mo na ra sa alin ba like oh my god nene mo na gani pero na po'y bad pod it's like sama siya sa di ni siya di ay sa di ka dong ano wala pa ko wala pa ko kay baon sa akong pag-handle pero ang ako ara yung technique kung sa akong pag-handle karon is just I'm just gonna leave it kung unsa man gani na siya no I'm just gonna leave it like that nga na and let the universe handle it nga na kuno hay ba as long as kampante ta nga wala tay gibuhat nga bati sa atong content nga na kuno hay you know kampante ta nga wala ta na malikas didto kampante ta nga wala ta nang atake og mga insecurities sa ato ang kuan mo din ang kasabagaran basta mag-record kog reaction video ba niya mura gani makaan ako nga di dyan ako naatakihon ng ilahang insecurity no kay what if komentan tag saba de ha ikaw gani oh like ana ba like mura gani ooh wa jud ka checkmate juga gana ba so we are gonna avoid that we are gonna kuan ra jud sa tawag na rated PG kuno hay ba nga na ba parental guidance yan na so mura to guys thank you for watching see you in the next episode shout out sa mga naminaw ani katong gikan sa ako ang kuan Facebook page shout out inyo guys so diri ra gid mo kadungog ni Allen Sanity nga tag-as kay mga kuan storya di mo kadungog ani dito sa Facebook kay if taas kag storya sa Facebook everybody is gonna leave bro ana sila nga sa man siya ay sige ra ni sig storya nga ba kay ako iya basta mag share screen ko og kanang ay siya basta mag share screen siya no for example TikTok niya kay puro man na mga makeup puro man na ka na mga pangbabae good makeup luto-luto unsa pa na dira mga relationship quotes nga na diya didto grabe like nanosecond kay ba mo say nanosecond like less than 1 second iyan na skip basta dili siya ganahan like kaano ko ba nga sama na babe like wala mo jud magtan-aw ani sa imuhang share screen gi imo ko may skip tanan like mga ang kinatasan siguro like mga 3 seconds ana 1 2 3 skip
Basta di siya ganahan. 1, 2, skip. 1, skip. 1, 2, 3, skip. Ano ko nga? Wa man jud day gana. Like mura ganing maminaw mo og kanta niya inig intro pa lang daan is like boring man oy. Next song ana ba? Saan man to ni pag babe, saan man ni? Ano imo man na share ipang ano imo ko na sila ipang skip nga na ba? So nga na sa Facebook. Welcome if naamo naabot mo diri na saag mo diri pa. Tagayan sila plato diha kuan. Day, tagayan sila plato kuan kutsara o tinidor diha day. Lingkuran niya itong mga bisita diri sa inyong ganahan boss kuan Pepsi, Coke ninyo ha? 7 Up. Na 7 Up nga na ba? Kuha lang mo dira sa kuan. Dayon mo, dayon. Ah, bangko dito sa kuan. Nga na ba? Dayon ka mo diri sa kuan. Alin sa niti podcast. Sa ganahan niyo juice, raw juice. Inom mo beer. Mura to siya guys. Thank you for watching. Anton ako. Kaya ako panihot doon ako ang giinom. See you in the next episode.